Radio Kagambana Live Report. Posible nga maangkon sa dili madugay ang titulo nga dugay ng gihandom sa mga residente nga nagtikad sa yuta palibot sa Campo Orayao nga nahimutang sa Barangay Tipolo, Plaridel, Misamis Occidental. Nasayran nga adunay kapin sa 160 ka pamilya ang nagpuyo palibot sa kapin 47 hektarya nga luna nga kampo sa mga sundalo ang posibleng makaangkon og titulo sa yuta nga ilang gitikad. Apan ang maong mga residente ang ipailalong pa sa validation aron masiguro nga mga actual teller ang makapahimulo sa maong programa sa gobyerno nga gipalig-on sa Executive Number 75 ni kanhi Pangulong Rodrigo Duterte pinaagi sa buhatan sa Department of Agrarian Reform. Kalabot ni ini, gipahayag ni Mayor Godwin Handumon nga suportado sa lokal nga pangagamhanan sa lungsod sa Plaridel, Misamis Occidental ang maong programa, sanglit makahatag kini og dakong tabang sa mga katawhan nga nanimuyo sa maong lugar. Ato yun yung gihatagan ng importansya, labi na usab na kanunay naman yung ipatawag ang DAR in a consultation sa unsa man ang posible unya unsay umaabot sa ato ang campus sa Campo Orayao. So daghan kayang namuyo diha sa 45 hectares nga na-occupy sa military reservice, no? So naay mga nasa kilid-kilid yun nga mga namuyo. So ang atong gitanaw nato dire nga naa kanunay agresibo sa ang atong paglantaw usab nato nga ang katawhan nato dire kanabang magkasinabtanay ug asan dapita nga makaangkon gyud sila og titulo sa yuta nga dugay na lang ipangandoy, no? So muna nga naagi pa nagpulong-pulong pagpaminaway ug unsa gyud ang maayo nga angay ug angay nga buhaton together also with the Department of Agriculture and more with the Department of National Defense, no? So mao gina sa ang itanato. So I hope nga kaning pulong-pulong ikahigayon magakabod na og duol-duol na nga solusyon para kay dugay na kay ning ipangandoy usab sa katawhan sa Barangay Tipolo ning lungsod sa Plaridel. Una na ang gisalig sa mayor sa mga sakop sa Department of Agrarian Reform ang pagsulbad sa maong hisgutanan sa yuta sulod sa Campo Orayao. Alang sa DXDD Radyo Kampana ang radyo sa simbahan, ako si Double D 15 Kimberly Mahinay, danag sa Dakbayan. Radio Kagambana Live Report.